welcome to my channel. Mayong buntag sir, may buntag turo ba ron? Oh. Unsa man itong gipamati? Oh, likod ada pita dire. Dire, sa likod. Dire. Oh, unsa pa gyud? Gusok. Dire sa tuo. Inigana naman bro. Ang mapiktahan. Unsa pa gyud? Adugan wala, sa madamay. Ano? Murag mo sakit sa inayon na maginawa. Unsa pa gyud? Wala gilain kana mga ginagmay usay-usay. Sakit bukton, unsa pa? Wala gilain. Tapi itong mga gagmay kay para hotdo na to tanan. Nawag, tuhod, tiil, bagta, kana. Pero ang main jud nimo ron likod. Dili pa bukat. Di ka na bukat. Sakit na yan, ano? Sakit. Arapit ang sakit mo yung mga ka. Di ada pita, marang mutuyok na dire. Paminaw naman mga pilak adlaw na na. Hindi ka na wala. Dagan bulan na ba? Wala pa mahilot. Nahikap nila yun. Mawag ka dito, balik mo po. Mau ba? Sige. Atong karon pa ta ka nahilot. Sige. Asa gito mong address gani? Bansalan. Ayan guys, so shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Na si Sir Dre ato ang tabangan, no? Sigon sa iyong nakita diha nga iyang testimonya nga sakit ang likod, nya sakit mo dihang gusapan nga ginhawan niya sakit na siya, no? Kaning dere pinakaduol jud ana niya singutugan na siya. Grabe din nighanhawan ni Wala dali. sakit ni ginhawan niya. Binayon po na to lihok, no? Oh, labi na jud kung mapiktahan na jud diri kana murag nagkadaghan na. Singot uga lang na siya. Ngano na kung ana man na siya. Mag-driver man ko. Oh, Drive ka ma. Panintol mo mao gyud kana bang tipo na to pansinon. Kaya singot uga di lang ta mamansin pero mabot ang time na maningil na. Nagkadaghan naman yun. Mawa mapod no? Oh, ana siya mawa mapod no? Kasaplasan mo. Balik na po. So ana guys, shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur, daghan na kay ko customer nga taga Bansalan, gani anhe dire no niya. Shout out po sa ko ang mga subscribers, sa ko ang mga nagsuporta, sa ko ang nagatan-aw, viewers na ko. Maraming salamat no sa inyong pagsuporta. Of course, ako ang viewers outside of the Philippines. Thank you so much for watching my YouTube channel. Special mention na India, Indonesia, Singapore, Malaysia, Vietnam. Thank you so much for watching my YouTube channel. Of course, ako mga kaubanan sa Saudi Arabia, kumusta na mo dabay, no? Trabaho lang tayo. Of course, ako ang company, Albawani Company, no? Okay, so sa karon lang nagatanaw sa ako ang YouTube, pwede mo subscribe, no, para updated mo nya, guna mo like nya, mas nindot kung maka-share mo kay para kung maka-share man gud ta mas daghan ang masayod, no, makahibalo basig nay nangita nga hilot nga sama sa ako ang ginay style nga hilot nya, mas daghan pud atong matabangan, no, nya kung ganahan mo maging friend na ko Facebook Eric Hilot ang traditional ug ang Eric Hilot ang binisaya. So ayan guys, so maghilot na ta nya, pasensya lang gid mo sa ko ang video kay taon bratohon na taon gigamit ng cellphone, no, so base kaloy ang tapon, no. So sige, so maghilot na ko guys. Shout out sa taga Bansalan, Davao del Sur. Ayan, tanggalin mo t-shirt na kay boxer shirt na. Sige, pag boxer lang. Tama sir. Pero sa ko gamay. Kaya baga. Okay ka na? Kano sa kanahilot ako sir? Totoo na to po, sir? Totoo na. Oo. Huwag ka masakit eh. Sabot-sabaw mo. Nakadulot ito dahil. Dulot mo, sir. Nadulot eh. Nipis na rin tanit ba? Ambok na ganakuan eh. Wala ka na Habis na kami. Hindi siya eh.
Unsa na gapon? Sa lugar niya ka sir, subscribe sa kong YouTube channel ha. Katanaw ko nila. Subscribe. Subscribe, i-subscribe nila alam. Oo, i-subscribe siya. Mana lang madunga kag isa. No? Importante ba kang isa. Dito, adaghan ka na yung viewers ito. Pero nabot na akong 1,000. Tangis kilanda. Wa man mo nangaon. Pero may kaon. Unsa man mo eh? Pipi ko. Kaon niyo. Sige lang. Ah. Oh, ngaon. Di mahurot ang litson dire. Ah, Ano nasa yung anak ko? asa na no? Sipot sa nito. Ah. Edad mo, sir? Ha? 45. 45 mo na.
ko may ngayon sa kwento. Tingnan mo, ito. Magumpang yung mga rasay. Ngayon, ako yung number mo niya, call, pumatol. Hmm. Ano na niya? Wala na mo. Gramis din yung tahimik niya. Ah, Gramis din yung tahimik niya. makondisyon eh. Kasi mana lang. Ah, Kung unsang adlaw sa gihilot, mapud sa adlaw dapat mahilot. Subindis. Ah. Oh, ay lindot yung matandog sa sir. Lindot matandog. Kaya sa linggo ano ba? Sunod ang diri ko no? ang pamagun ang tendensya na sa hindi na ito mabungkal. Muna hinungdan sa ending kung na kayo madungog ang bro. Bukat ng tiil, hindi na madaog, iguyod na lang. Muna Stroke siya. no? Life ito stroke. Life ito paralyzed. Bukat ng tiil. Mugay-dugay pa ba noon? Naman siya. Pero masige sa katandog, gaan kayo eh. Sinungdong pa tayo ka doon? Ay, nundong ko lang. Mura ko mabalik ko dito ka ng murag kapit ang kantrahon ba. Mausal lang dito tanan. Kaya perminti ka naghilot ko no kay mura na gula ko no. Hindi mo balik-balik, ang matog. Ginagod mo yung magtinggan na eh. Sagdan naman ako, napiyong. Ino lang ko. Basta mapiyong, sagdan lang ako. Naanad ba? Naganahan na lang sa sasakit. Kuwanan niya ba? Sir? Ayara. Maayo kay Kayara. Sakit kamay. Sakit mo. Ito siya na ta. Ba? Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko. Ha? Mag-explain ko, paminawa ko, kaya importante kini si mong kalawasan, dili lang para sa imo ha. Para sa to tanan, apel ko ha. So mag-explain ako ha. Nga paminawa ko, kaya nako'y pangutanan ni mo niya ha. Kaya kining hilutan ay exam ang god. Yung pangutanan, mga duha lang kabuok. Mag-explain ako sir. O, kani dire sir, kung ato ka masayod, mao ni balay sa uric acid, balay sa sugar. Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ay kalimot ha. Imuula nato siyang balay kaya para mas dali siyang sabtan. Kung pasabot kung balay siya, di yun sa parehas. Kailanlain man siya balay, no? So kanina dire sir mo ni ang uric acid. Automatic sir, kung mutaas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky yun na siya. Dili maayong circular sa dugo. So kung mabot ang time nga di na magtarog circular ang atong dugo, kung ato nang i-refer sa doktor sir mo ni pinakababa nga rason nganong i-dialysis ang tao. Depende lang yun sa doktor, depende po sa tuwa kung magpa-dialysis ta, kaya ang dialysis pa yan is forever. Forever gasto ba. No? So kinahanglan na yun na niya, i-circular lang yun ang dugo, mugod yun na siya. Dugo lamang gud ang problema ana niya, no? Kaya dili magtarog circular. So karon
pag motake ang stroke or mild stroke sa katao sir, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapiktuhan sa tao hapsong lawas kaning wala mo mapiktahan. Kung motake ang stroke or mild stroke sa katao, kung taas ang sugar kani dire, ang mapiktuhan sa tao hapsong lawas kaning tuo mo maigo. Mo na ang explanation sir nganong ang atake sa stroke dili parehas. Na ay wala naapoy tuo. Kung naman nakita nga mga stroke patient. Pero karon pag atake sa stroke, si sugar o si uric acid nagsabay na gid noon. Puro takas. Duha jud mo. Duha na gyud. Ang resulta na gulay big na Bakit kabangon. nakalihok? Depende sa atake na makalihok pero Ang brand Richard, pagsabay ni siya, ano? duha gyud. Di gyud nakalakaw pero pwede pa na Sugar sa matabangan. Wala sugar. Sabay naman. No? Ay gani kinahinay na ron Pepsi Coke. Nawala na. Wala na, naaman pero absos. Elekturahan kas presyoso. Ano lang sa? No, duha na gyud pero pwede matabangan na to no nya. Napoy ubang atake nga pati ba mapiktahan po. Depende sa tao, depende sa kondisyon. Di po tanan, no? So ana sa sir maningkamot ang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke. Maningkamot ta sir nga ang kanang uric acid nato dire kani. Di gyud ni sa mosaka kay power kaning uric acid ha. Di gyud ni mosaka. Unsaon man nato nga atong uric acid dili magsaka o di mo taas. Una-una bawal manigarilyo. Ha? Bawal mo inom nga makahubog. Sira? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kag isda nga naay himbis, pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Labi na jud si karning pula ha? Masaka man garilyo. Ha? Oh, ikaw ro gibahala, dili taga paundangon kay lain. Lain mo kay paundangon taga bawal lang. Ha? Sigari inom wala. Ha? Oh, kinagabi. Iya po taga paundangon kay kasi mo reklamo kon samtong lote paundangon na ta. Pero bawal lang sa kay kabalo na ka no? Kani majority gyud sa mo inom kani ug kasagaran. Wala gyud. Majority na overall tibok libutan na. Tagamay sa raw, gahin na kay Dre oh. Bantok na siya, once mo bantok na siya, mahurot na din. Ungot na Mawag na siya. Hindi na ito nabungkagon siyang balay-balay, magkabugat na siya. Ha? Ha? Wala ni. Panagingon lang si Marcol. Panagingon, patulog, di ka katulog. Banta kamay ha? Banta lang kamay. Kada binang palan maulang gingon. Yan isa. Dita, pudi likod Sakit lang. kamay. Mayo kay gamay ra sakit. Yan isa sir, lusay ni siya ha? Kani lusay pag di nato ni tandogon, mudako ni. Ya, mo ni nungdan, nganong nay tao nga magtaking mulakaw or kanang murag magsugod-sugod, mo man to sa maestro. Ano? Mo ni sa dako kay nungdan. Sakit ay baklay. Wa po siya maparalyze, nganong nagtaking mamlakaw, mo ni siya dakong rason. Ang tawag ano niya osteoarthritis. Ay, Osteoarthritis, ni arthritis, heel arthritis. So kanang arthritis sa para di mo atake pugon. Una-una bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulad, uyab, pasayan, alimango, balot, ha? Mukha mo kag balot. Taon eh. Ilang bawal lang nato, pero di po ka magmahay na ko, sir, no? Oh. Mao gyud. Kaon ko niya pag masakit-sakit na undang, ano no? Labi to si Eric Hilot. Oh, nabi kay naman sa number na ko. Liya gid na yan. Inano di Google mo. Ako inano ko ng til gimuskit kayo. Sara. Buti na wala, kay madamay. Wala sakit kini katawa man. Buhay pa. Nagmayra magkainom nimo sa tagduha ra magkakabaso. Limit day nabe, limit pud. Training to na ba gini? Ha? Paningot lang ka sir. Paningot ko mong ulo. Ato dyan yung padaganon imong dugo, kaya di na mo dagan, atulog,
Kinahanglan na nag-heater para mag-circular. Initan mo. Nag-init na siya, murag plastic ba, malanay, pa na siya. Hindi, ko sa dili na ka masakitan sa pagtakan ni dangan na ka. Sakitan mo kaya, balik-balikin sa katawan. Tulog lang siya para di kagbantay. Napapigas ko. Alami ng likod.